Minsan nagpagawa na baka katulong sira. Tuon ako ron. Asa ko. Tuon ako. Kay nilo makapikit na mo. Lagi mo ito basta ulo eh. Uy, ito inagawa na mo. Sa mga anak. Uy, si mama na alam dito mama. Si mama. Wala lagi ka na magpapahid mo kay ngano si Kiki. Pareha mo sa kuha bala. Dagan ko ngagi mga akban pila ka kabo. Wala jud ka magingon nga mo ari ka. Kali-kali ra jud ka ari. Nahanap ka. Mao ni ora ba? Sa batan ka ma. Tanan. Tanan pag nako. Dapat magpagwapa mo para mong inahan nga sexy kayo. Ha? Gani sexy naman. Ikaw sa imo sapatos na unsa naman. Naon sapatos na sapatos. Mana? Ang sapatos Hala, akong anak. Ako pa may siksi ninyo. Uy, naunsan taon mo. Uy, pinagwayo niya sa mama. Ayaw ko niyayay. Kuyaso sa mga sapatusang. Slim kay kaday. Anak kay day. Pag slim kaday, kami wag ko hindi sila. Day, original na. Original na. Uy, gatan na ito. Ano ba? Ano magsumba ka ba? Magsumba ka ba? Saan magsumba na? Sumba sa kanya inahana. Ay, magsigit ang panghilawa sa iyang anak. Ay, gwapa pa na inyong mangguday. Ay, sarang ka na yan. Amo tanan ni ate. Saan mo naman ako nga mas pag-ate? Ano imong manggud? Gwapa pa na imo, day. Imong manggud, gwapa pa kayo nga imo, day. Saan mo na, day ka ma? Tanawa ka. Saan mo na? Ay, bagit. Hindi na mga buwang bagit. Ang saan mo ka? Buwang bagit. Buwang bagit. Sa tanawa na mga na mga naman. Makasiksi man na si ate. Tanawa gayang bulong. Tanawa guli ang baruglo. Adjad na. Ay, lupot na doon. Tanawa. Ma, mintas na kayo kalingdit. Ma, nagsapatos. Sige na, may sapatos ito sa tumbal hala. Patsapatos pa rin. Bana, hinahanaw. Murag-isip na. Alam ka na. Mapapareha mo na ako. Gagawa pa. Inahan ko ko ninyo. Magwapa dyan mo. Hala, yung mo na lang. Pareha di kami ni mga gwapa. Sige, wala. Magbibalita diha. Uy, sapatos na mo lang. Tanawa. Inyong inahan. Pagwapa. Bahalang way nipon. Sexy lang gihapon. Dawa. Ano, jojoot ka. Tatawan. Mulakaw na lang ko. Kaguli mo magtuman sa anong. Asama sa gawa, mang laki na kagamal. Mawag na siya, uy. Masiyang lagay. Patuhong. Kaya nga lang ka lang. Magsumba-sumba. Ano siya? Sigara patuhong na ito. Kasi tuhugon. Ngawa naman ni matuhong. Wala naman naginit ang tuhong. Lang ang tuhong. Ayaw pag-ana ate. Kay makagaba biya na. Ay, sus. Makagaba na? Oo. Kasi nangibagay ka. Kasi nagtiguang na. Ginuwa ko na usap. Ito natin naman. Pasaway. Pragapay. Nagkila tamang ngayon na sa gawae. Wala ko siya. Uy, kaya ka itong kinabuhi. Di naman tuwa-tuang. Ganahan siya buwan anak siya. Pero support na lang. Kikibaw ka, day. Atong inahan. Tigulang na itaw na. Senior citizen. Yung inahan biya nanin mo. Nga, ikaw magpipila. Di ka kabadlong anak. Ay, da. Kalipay niya. Support na lang kasi yung kalipay. Di ako na nakagustuhan. Di ako na nasupportaran. Inuupo ka rin mo. Sige. Gusto man. Na nakikilab. Wala pa. Ikaw na nakawiyab. Sige magpangumusta nga na ako wiyab. Putro pa biyak ako kayo. Ay. Oo. Kisa. Tanong kay. Ano siya? Naila-ila dito. Ayun. Wala, ila-ila mo. No touching. No touching. Kasi nga ka diri. Sumuta. Sita pa rin mo. Bisita siya na. Makauyab din siya. Ayun. Ako. Kini na mahaon sa tik. Ayun, baba. Balik. Ay, di na sa tamang anak. Di na sa maging anak. Sige, masaoy. Dato ko sa inyo. Dato ko siya dati. Tahan ko sa mukha. Magbuot si Disia. Uy, pinakadato sa mukha. Uy,
Diba? Asa mo ang nails? Asa mo ang nails? Well, ako. Oh, asa? Nandiya, sa ubos. Asa? Di ka sa kadari kay. Wala. Dili. Diba, awa na siya, Vince. Unya, formado. Asa pa may Kanay formado? Nawawa. Precious! Galanti! Kung galanti, naka-chickens, day. Unya, day, naka-blazer. Kanay na forma niya. Smoker, man yun! Hoy, Arvin na siya. Tarong kayo. Ang daming, hoy. Art man ni art. Wow, dito. O si art, ha? Wala pa dyan ako, wala pa dyan. Hindi. Ate-ate naman na. Kasi nga naman buhat ng tsuka. Sa matatak ko. Hindi lagi. Ikaw mo ito dito. Magbuot lagi ka. Naglaro mo, ha? Exotic ka, ha? Di ko gusto nga pareha ka sa tuminahan. Hindi mo ko pareha sa akong inahan. Oo, so, sige, alam. Hindi ko ba na-anak ka na-ana? Wala, ay bubuot na mo kay. Dami may pinaka-solid na last year naman duha. Ano sa pagkakulungan? Pamilya, Lord. Uy, di ba ningot na dyan yung luha? Uy. Ate, sugot na lang ko ka. Hindi na unsa man ka. Uy, ako halipay mo mapugnan. Di ko papaparyata sa tuminahon ko nila. Ayaw ko kinariha ato niya. O sino man ako dati siya raman. Hindi ko gusto nga. Ikaw nakadayon sa ako. Usa makaati, uy, wa man kay kuan. Batasan nga nanguyap lang siya sa kuan. Forma siyang panguyap sa kuan. Ikaw magbuot lagi ka. Wala gito. Di ko mahawa. Ay, ha? Wala ko dito. Wala ako makapang noon. Lakuan na lang ako ate sa bahay. Sabi ni siya, uy, lagtana dyan ka ni magwangan ni. Kalagot, bantay lang dyan ka na ako, ha? Kasi managi mag-uyab-uyab sa imo, ha? Ako na siya magsisamok-samok. Awalan dyan ka. Manimaw, sikunin mo. Malita kay kasi ako muna yung manguyab na ko kanya. Karon na yung manguyab ni mo, bantay lang dyan kong atiha ka. Ana, huwag ka kasi kag-yuyod nga, ha? Wala, ginsa naman sa tunin mo akong nanguyab sa kuan. Marag imo man itong gidasok dito sa kuan. Wala. Kader. Kabaw ka. Ako na lang gingon, Ana, kay gusto kong mahuasas itong kalisod. Kabaw ka, ha? Okay naman to siya. At Dili, okay. galanti siya. Formal na kuan. Dili siya kadang Formal siya. Manguyab sa kuan. Dili. Galanti ito, gabit, nag-aana. Ang galanti. Ay, sara man na sa kinabuhi. Naunsa di ka. Ay, high blood ko na! May isang tubig ay! High blood ko na! Nauisip kay kasanan, uy. Ako, oo Di ba ko sa pagkinahanday? Ay. Hi daw. Kinsa man na siya. Uy, hi daw. Uy, kinsa na. Wa ko kailangan niya. Uy, di mo Uy, sa ate. managad ng tao. Ang sali ka, ate. Wala ka sa minum sa kong tubig! Yan sa! Ay, hindi, nagod. Ah! Walang ni sa kaila siguro. Uy, gitawag ka niya, on. Ako bito Kinsa man nakiha. Kinsa na ka. Ako rin suon ni kami ka oy. Suot mo nga ni ka. Pero Ano sala mo nagpamit ka? itong taon na. Pero ras ko sa mo. Ako yung kambal. Ha? Pambal? Oh, mo ba? Lugay ko. Pwede. Ay, pwede mo tupad. Tupad mo, tupad mo ka. Asa ko awan diri like. Awa ha? Kato siya, nanguyap pala sa kuwan. Uy, nanguyap pala siya sa kuwan niya. Ikaw sa baan, di ka sana magsigit ang kuwan na. Wa ka na dito. Uy, ayaw ko naman sige gunit-gunit eh ha. Ano ba gunit-gunit mo? Uy, bawal na mag-gunit-gunit ha. Istorya lang mo, istorya. Imo din isang kambal. Wala man mga gunit-gunit man mo. Di, musul Hindi ko kailangan na mag-gunit-gunit mo ha. Dugay naming uyab. Kasi ka na uyab. May kasi ako nag-uyab ako wala ka kung nag-uyab-uyab. Dili lagi. Sama ka. Ganahan ka na niya. Ang sa siya uyab. Kasi na siya ko, ano, tanawa niya sa pato. Ay, kitang gisita. Hindi na siya motor na kay motor. Uy, wala na siya motor. Wala siya motor lagi. Nausanod ka. Sige, motor. Ay, lagi pa gunit-gunit. Ang sa siya uyab. Dugay din mo. Ayaw na, ate. Ikaw pa, masige. Giningaw na ko kayo. Sige, sige, biga, ate. Ikaw ha? Biga na sa ka, ha? Wala, nagdili lagi pwede manguyab sa akong ate. Ang sa siya uy. Uy, wala man galing uyab niya siya. Maguyab-uyab na buang nurse. Adi ko mo to wa kayo uyab oy. Wala. Kani siya, Wala malita siya ka siya uyab.
nanay nang uyab nako dili. Ay sa pagay dugan giming dugan gi wa makita. Man ako uyab niya karon dili sa ko gusto kay kambal man ning aso. Patas ning duha di ba? Patas ning duha kay wala man ko niya to pangayab ato niya. So ikaw sa dayon sa pangayab niya. Ayaw mo gipangilapot sa mo. Ay, na po. Wala na mo sa iyo. Sige sa tuwa ni ganihan na sige ratatatak. Pagkakusbako diha oy. Okay diha. Usa lagi ni siya. Tan. Ay maayo ni. Kasanan ni pagkakon sa ikan niya dito kay. Ari na ka diri. Sa may maayo ni. O kamo na lang duha akong uyab. No.